Gipatuman na sa mga nagkadaiyang lineman contractors ang one pole policy sa pilot site sa Barangay Langtad sa Dakbayan sa Naga karong Biyernes, Pebrero 7. Kini katumanan sa bagong Ordinance 2024-45 o ang pagdumala sa installation, restoration ug maintenance sa mga utility o service lines sa Naga. Mibutyag ang mayor sa Naga City, Valdemar Chong, nga tumong sa pagduso sa one pole policy mao ang paglikay sa mga spaghetti wires, mga redundant o leaning poles ug sa kaluwasan ug kalimpyo sa ilahang lugar. Ibaw ko nga pait gyud tan-awon ang mga wiring dinhi sa ato ang Dakbayan, no? Murag spaghetti nga dili na di na masubay. Kani with this kanang atong gibuhat karon nga ordinansa, maayo unta nga atong mahapsay kay this will also be looked into ma-template ni sa uban, no? Gani sugod pa sa tuig 2022, naningkamot na ang maong LGU sa pagbugkos ni ining mga utility lines. Pipila sa ilang nasugdan mao ang mga wire sa kadalanan sa poblasyon, mga dalan sa Barangay Tinaan hangtod sa Colon National Highway. Sa pagkakaron anaa sa bundling, clearing ug removing phase ang mga utility lines sa Naga. Miluwat ang presidente sa Visayan Electric Company, Conveco, Raul Lucero, nga dakong proyekto kining pag-usa sa mga utility lines sa Naga, ilabi na nga lapad ang land area sa lungsod. Tungod sa kadako sa trabaho, dili pud ni siya dali gyud sa i-implement. So ato ni siyang by phases, no? So kami sa Visayan Electric mag-provide mi tabang diri na mitaw ibutang together with sa atong partners sa PLDT, Globe, dito Converge para ato ni siyang banon. So nagkanayon si Chong nga usasab sa ilahang plano mao ang pag-color code sa mga utility lines. Diin mas dali na ang pag-ila sa wires sa nagkadaiyang electrical ug service companies in kaso nga anaay maintenance nga buhaton. Gani, usasab sa gihingusgan ni ining ordinansa mao ang pagpatuman og penalty sa mga kontraktor nga dili mosubay sa mga lagda, sama lang sa mga kontraktor nga magpataka og taod sa ilahang mga linya. Go into katong ato na nga color coded na tape, dali na lang pagsampit, dali na pag-ila kung kinsay mga nag-violate. And hopefully, it will not only be because of the penalty, but naay gamay nga penalty haron sakit sad ba para nila. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.